What's up, frugal people? This is your boy here, Luwin Tamparong, at your service. If bago pa ka sa akong channel, please like lang, ay nalag subscribe kung ganahan ka. So, ang atong hisgutan today is how I spend my 7,000 budget a month. Unsa na ko pag-spend ang akong gamay kaayo nga sweldo. So, without further ado, there are mga five elements aning mga kuan ako giunsa na ko paggasto ang akong kwarta. So una niya na ang food and groceries. So as you know, gamay kaayo ako rang usa diri sa akong balay, so ang ginapalit nga sudan is isda, karne, utan, din napo koy utan dito sa luyo. So gamay ra ko gasto sa kaon. So I think ang gasto sa kaon is 2,000 pesos a month, 2,000. So on the other hand, di man kay kukusog mo kaon, gagmay ra kog kaon kay mahadlo ko ma-diabetes, mo taas atong sugar kay nagka-edad na ta, naningkamot man ta nga maka save gyud, dayon at the same time gwapo ang impact sa ato ang lawas. So I spend 2,000 pesos para sa akong food and groceries. Number 2 is ang akong water bill. As you know, wala koy kwan diri, wala may agas diri kay bukid man ni diri. So ang akong ginahimo, nagpalit ko og water, distilled water dito sa syudad, i-deliver nila diri, worth 30 pesos per gallon. So ang akong gasto kada semana is 60 pesos. So I have 240 pesos a month sa akong drinking water. Dayon, on the other hand, ang akong paraligo, para hugas og plato is tubig sa ulan, which is akong gifilter, akong gihinluan kanang butangan siya chlorine aron mahinlo. At the same time, ug human ako hugas akong mga gamit sa akong mga plato, akong linuan og init tubig para pod safety. So una, food and groceries is 2,000. Ikaduha, ang water bills nako is 240 para sa drinking water, dayon free para sa akong pangligo, labas sa CR or whatsoever. Ang ikatulo na akong gasto is ang electric bills. Ang gasto sa akong kuryente is gamay ra kaayo. Moabot ra siya og 200 pesos a month kay ngano akong refrigerator gamay kaayo, dayon sayo ko mamalong og suga, dayon abi ako'y printer pero talagsa ra kay magamit, dili ko usikan og kuryente, mauna dayon barato ra pud ang kuryente diri sa Usamis, usahay mo mahal sa generation charge. And then muna 200 pesos ang akong gasto sa kuryente. Number 3 is akong gas sa akong gikan diri og gas akong motor gikan diri paingon sa akong duty. Ang akong expenses sa akong pagtubil every month is 700 pesos. Dayon pakapinan pa ng pag-adto na ako og Usamis to Mahayag, which is mga 40 kilometers I think. So 700 ang ako ang gasto. Mag-vary po na sa presyo sa gasolina. 700 pesos a month. Dayon ang ikaunom na ko nga gasto is internet or wifi nako. Ang akong internet is 99 pesos a week. So mukabat ra siya og 396 a month. Gamay ra ko gasto sa kuan sa akong internet, dayon usahay hinay man gud pod, so munang di kay ko kagamit. Then last is ang others, miscellaneous nako is 1,000 pesos sa ganahan, unsay akong mga ganahan paliton, which is also I need. Kanang usually ako mopalit ko og mga gamit kana rang kinahanglan ako, dili ko moadto sa syudad para lang kay magpalit-palit og unsay akong ganahan, pero murag in-check ba, moadto lang og naay importanteng paliton. Dayon nagtotal ang akong gasto og 4,536. So wala mahurot ang akong 7,000. Nasuklian siya og 2,466. So kanang 2,000 kapin ako nang i-save, dayon akong tigomon kay mag-i-invest man ako na dito sa stocks, sa akong stocks nga portfolio. Namo ko stock portfolio god kay nagplano man ta nga mo retire pohon. So bali ang ako ang principal, no, giunan ako ang expenses ay ang savings para sa akong investments. At actually it works for me man, so it's up to you kung mag-work ba sa imo, as long as na kay mindset unsaon paggasto sa imong money. And then dili ka pataka og kanang expense sa imong mga money nga walay pulos, dayon dili nimo mapuslan. So I hope
na-share na ko ang tanan nga ako ang gusto i-share sa inyo sa akong pag-spend sa akong kwarta, and I hope naka-learn mo ani nga video. Daghang salamat, ayaw kalimot pag-like. Bye bye.